Yun! Hi everyone! Welcome to my channel. This is Foden Saldoa, ang baklang ama. Kung bago ka lang dito sa aking channel, please subscribe and click the notification bell para sa aking video. So, kung bago kayo guys, kita naman nyo, may Barbie, may planggana, manglabatag sa sapa. Wala mo sapa guys. Gawin kayo mo sapat gusto. Kung magsabukid, sapat tak mga ba. Kung dato ka, swimming pool ka mga. So bukid din eh, sapa. Tabay. Bila tinggi. Dili guys, hinlo na siya dili so. Di siya balaba dito ra tabay. So, naugat ka. Hindi ka panglaba. Sudara. Hindi panglaba guys. Wow! Hindi panglaba. Tanaw balik. Dato. Hindi sa dato. Dili dyan kung nagkakaligo, maglaba, so hindi na ka maligo na yun. Pag umanam o, laba. Laba dami. Lignok ang tubig dito. Hindi ka maligo. Yo guys. Sana kayo. Alina. Ang labas sa mi. Kailangan na kay bulingon. Waswasan sa nato daan. Aya na to labhan, kusuhan. Nino kaayo. Way tao, way nang laba kami. Awato na to si Ivana Alawi. Ivana Alawi. Char. Kumanda ka Ivana. Nandito na ang tatapat sa'yo. Bulingon sa dua ka adlaw. Bulingon sa duha ka adlaw kay nanilig sila. Ipag ilis-ilis. Dagan kay lamok. Dagan na kay lamok dili guys. Dagan kay lamok sa pa. Dagko kaing lamok. Magdang na taog, sabon, powder, wings. Wings.
guys. Ivana. Ivana. Havana, ooh, na, na. Ay! Half of my heart is in Havana, ooh, na, na. Ay! He took Ivana ba ito? Havana. Havana. Havana, andana. So, inanime guys, kung malaba. Inanime diri. Huwag na tao kay hilom ka sa tanan. Pag na tao, hilom kayo. May istoryahan. Seryoso kay manglaba. Ivana. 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 Kaan sa tag biskwit kay makaguto maglaba. Paglawan natin. Magan kay tubig, buyag. Ginagawa mo. No, kay. Endingon. Ginagawa mo. It's time to bond. Sabon. Naligo ta para fresh. Fresh from sapa. Fresh from sapa. Manglugod ta kay dagan na kay tagbulim. Atong kilikili. Kilikili. Ano kay guys? Naligo ako ng taon. Maulit na mi. Naligo. Manami og laba og ligo. No kasi guys. So, sada na ito nun. Ang taway. Ayan. So, basta tayo, uwi na tayo. Hindi panglaban yan nila. Ano naman ito? Guys, guys,
man ako laba, fresh na kay ko. Fresh from the farm. So, diyan ang akong vlogs karon guys. And see you to my next vlog. And akong buhatan. Comment below lang mo kung sa atong content para so, bye! Please subscribe and click the bell. Bye!